The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In John 14:2-3, in my Father's house are many dwelling places. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. If I go to prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. In 1 Thessalonians 5:18, in everything give thanks, for this is God's will for you in Christ Jesus. Matthew 5:16, let your light so shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. In Hebrews chapter 4, verse 16, therefore, let us draw near with confidence to the throne room of grace, so that we may receive mercy and find grace to help in time of need. 2 Corinthians 12:9, my grace is sufficient for you, for power perfected in weakness. Hebrews 11:1, now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. James 4:7, submit your therefore to God. Resist the devil, and he will flee from you. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang himo pagsusi sa atong kaugalingon. Kung na pa ba kita mga sala, kini mahimo lamang babag sa atong himuon nga pagtuon sa pulong sa Dios. They are barriers. Busa kita gimanduan sa pulong sa Dios sa paggamit yan ng recovery technique, the principle of 1 John 1:9, nga nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. That's the most important decision you can make. Busa, humani mo, dawata sa Kristo, ikaw, andam no sab, sa pagsalmot ni atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, sa hilom, maghimo kita upang susi sa atong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala ka namo nining dapita sa makonsapa, nining adlaw, o aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nga imo pa kaming gipabuhi nining among lawas, kini ti mailan nga ikaw nagalihok pa imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong grasya. Grasya kining among pahimuslan nga Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami o Dios, tultuli kami og pasabta kami og dugang sa imong kamatuoran, pinagi sa Espiritu Santo nga mo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran.
Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. O ganiya pa kita concentrate nining atong topic the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Unas tanan. As a review again, ang pulong hypostatic or hypostatic, the English word of the original Greek word, hypostasis. Hypostasis, in English, it means the essential and basic nature of identity. O kining essential and basic nature, mao lamang ang anaa kang Ginoong Hesukristo. The essential and basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. Kay ang hypostatic, this is the affirmation of the Lord's two natures. Mawita itong ang Juan 1:14 nag-ingon, and the Word was made flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Mao kana ang human nature ni Ginoong Hesukristo. So, si Ginoong Hesukristo lamang ang nanag-iya og duha ka mga kinaiya. Kinaiya sa pagka-Dios nga 100% ug kinaiya sa pagkatao nga 100% usab. Now, of course, there is no change in the human nature ni Ginoong Hesukristo, just as there is no change sa iyang divine nature. So, ang duha niya ka mga kinaiya, nahimo kining nagkalahi. Dili kini sila identical, lahi sila o they are separate. So, mao na nga the Lord Jesus Christ is a unique person. The only unique person in the entire universe. He possesses these two natures, nature of man and nature of God. So, agi lang ka na og review kanimo. Og siya lamang si Ginoong Kristo mao bugtong manluluwas. Kay siya raman ang met all the requirements for one to be a Savior. That qualified him to be the Savior. Because he did not possess Adam's original sin. He never possessed an old sin nature. He never committed any personal sin. He possessed perfect righteousness. And the only perfect member of the human race. Mao na ang naka-kalifikar ni Ginoong Hesukristo to be the Savior. Okay? So, wa siya mo gamit sa iyang pagka-Diyos, ang iyang kinayang pagka-Diyos, wa niya gamita. Samtang din siya ni ining kalibutan na. So, he did not use his divine nature, but he used the kanang mga spiritual assets nga hatag sa Dios nga amahan kaniya aron siya makatuman sa iyang mission to be the Savior of the world. Okay? So that's only a review of what we have taken up so far. Okay, by the way, excuse me, nagatuon kita sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. We are studying our Lord's earthly life atol sa iyang hypostatic union o ang iyang paggamit sa nagkalain nga mga spiritual assets nga gisangkap sa iyang langitong amahan, gisangkap alang kaniya for the purpose of pursuing sa iyang misyon atol sa iyang unang paganhi. So, nagaingon kita nga, we already said that he grew up
in wisdom and stature, na kana sa Lucas 2:52. O kitang mga sakop sa panahon sa simbahan, we the church age believers, gimanduan kita nga patubuon diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. O nga itong Ginoong Jesucristo sa ato ng what we have taken up, He encountered temptations and wa gyud siya kawadi sa iyang focus samtang gitintal siya. In our time and age, ingon nga mga magtotoo, we are supposed to maintain our focus. Atong pagpunting, pagdupot sa pagtagad sa pulong sa Dios ug paggamit sa mga saad sa Dios. Aron sa ingon niya na we always realize that kanang prinsipyo nga ato na lang gibarugan nga human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. That's a principle. Now, we are supposed to be consistent. Kinahanglan kita nga magmalahutayon, magmakugihon, masigihon sa pagtuon sa gitawag og post-salvation epistemological rehabilitation. O nga unta kini libot-libot na o magatuyok-tuyok na sa atong panimuot. Now, ano yung pangutana? Pangutana rago ko nimo. Who and what is most important to you as a believer? Ang Diyos ba o ang iyang pulong? Now, be sure to answer it right. Okay? Follow-up question. Do you know really, nahibaw magyug ka, kinsa ug unsa ang Diyos? Paminaw. Ang Diyos ug ang iyang pulong are one and the same. Okay? Si Ginoong Jesucristo mao ang buhi nga pulong, samtang ang pulong sa Dios mao ang sinulat nga pulong. Christ is the living word, while God's word is the written word. Now, we cannot separate the two. Dili man nato na mabuwag. Kaya may pause ang usa, kun wa ang usa, useless the one without the other. Kasabot ka? So, okay, ang pulong nga Jesus in English, nagpasabot o nagkalugag, Savior, manluluwas. Ang Emmanuel, nagkalulugan o God with us, ang Diyos uban kanato. Now, sa diha nga kibuhian sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang espiritu didto sa cross, simultaneously iyang gibilin ang divine dynasty nga kanato nga mga magtutuo dinhi sa panahon sa simbahan alang sa atong kaayuhan for our own benefit. Now, if we utilize God's word samtang nagapuyo kita diha sa operational divine dynasty, we are potential winners in the Christian life. Do you know that? May puruhan kita nga mahimo mga mannaog. Kini si Satanas, on the other hand, ang nag-unag yung kaaway sa Dios, arch enemy. Kini siya misuway gyud sa pagtintal sa atong Ginoong Jesucristo nga gamito niya ang iyang pagka-Diyos. He tempted our Lord to utilize His divine essence rather than His human essence. Now, kita gimanduan diya sa Episo 6:11 sa paggamit
pagsulob niya ng tibuok nga kanang panalipod, the whole armor of God. Nga, gimanduan kita sa Dios. All believers are mandated to use this armor. Now, kinsa may maghatag og gahom kanatong mga magtotoo to use them in our life? It's God, the Holy Spirit. Ang Diyos, Espiritu Santo, mao ang maghahatag kanatos gahom to use them kining armor nga atong gisgutan. Now, timan niya, ato pa din gi-take up na nga si Satanas na ay goal, na siya tumong. Kay goal-oriented malagi ni si Satanas. Satan has also a goal for every person in this world nga that they won't believe in Christ, so they won't be saved. You see? Mo na iyang kanang goal alang sa mga dili magtotoo. That this is goal for unbelievers, not to believe in Christ, not to hear the gospel and then make a decision to believe. So, iyag yun ang babagan. So, they won't be saved. Nya, those who are saved, kantong mga luwas na kita, mga magtotoo na, ang iya pong goal, maong pagbabag nila nga, di sila makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, dili sila mo tubo spiritually. Kasabot ka? No, kiniyo Satanas is the most miserable, labing makaluluoy sa tanang mga binuhat sa Diyos. The most miserable creature. Okay? Mawita na nga mong prinsipyo, ito'y hakaw nga. Misery loves company. See? Nga mo, kani si Satanas kay miserable man. Buot siyang mangduhig. See? Mga angin kitang as much as many as possible nga. Maduhig, malingla, iyang makabig ba? Aron kini sila mamahimo pong miserable pareha niya. Okay? Di man ina ang prinsipyo, misery loves company. O ato nang nahibawaan nga, ang Diyos anaa siya policy nga ginganlan og grasya. Si Satanas na po siya policy. Unsa may ang policy? Evil. Dautan. So, what would you follow? Manay kanunay na kung pangutana ni unsa may imong sundon. Choose. Na magkay kabubuton. Unsa man. Ang palisi bang Satanas o palisi ba sa Dios? Na, initiwan nga, you have a perfect kanang total freedom to choose. But, bisag unsay imong choice na agyoy unsa corresponding result. Okay? You have perfect, complete freedom, but with that freedom goes responsibility. Nainom doon po pagkanya itong dako nga V. Dako nga V, nag-represent niya og volition. O laingan, free will, volition. O niya, kanang dako mang V, no? Sa ibabaw niya na, mura na nagnapurmag diamond. Okay? Sa kanang ibabaw niya ng dakong V, mao ang dakong litra nga A. Okay? Litra nga A. O niya, kanang taliwa niya na, mao ang dako nga litra nga R. Okay? So, unsa? Volition. O niya, whatever decision you make, ikaw ra gyud ang responsible, accountable, answerable. Okay. Now, so kita nga mga anak sa Dios, bombardyuhan magyud ni Satanas
labihan na ganang mga influences nga mag-bombardiyo sa atong kalag. Okay? Labi na karong panahon na. In our time and age, grabe na kayo mga bad influences. Na ay social media, na ay internet, na ay mga Facebook, unsa pa diha daghan na kay naapay kinaiyang makasasala. Okay? Naapay si Satanas ug iyang mga demonyo. Okay? Naapay mga magtotoo mismo, believers. Kinsa mga negatibo, way gana, way unsa kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, wa mangitubo sa pulong sa Dios, therefore mao nay gamiton sa pag-unsa daot sa imong espiritualong kinabuhi. Gusto sila nga maduhig buka na mao na. So, gimanduan kita diha sa 1 Pedro 5:8. Kaingon ka na sa English. Be sober, be vigilant, because excuse me, your adversary, ang imong kaaway, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Nagangob ka na siya, naglibot-libot, nagangob nga, nagpangita siya, kinsayang tukbon. Mao na kitang mga magtotoo, manduan o pahimangnuan sa Dios sa iyang pulong nga kita makapadayon sa pagsibog sunahan sa atong espirituhanong pagkinabuhi, pinaagi sa pagkanang padayon sa atong spiritual momentum nga mao kanay pagbuylo sa atong kinabuhing Kristohanon hangtod makakabot kita niya ng ginganda natos in English og life beyond gnosis. Beyond, lambaw pa sa gnosis. Unsa may Grigong pulong niya na epinosis, over and above knowledge. Kaya ang gnosis, knowledge raman. So, sa imong pagtubo espirituhanon, makabot nimo kanang life beyond gnosis that we must consider when we confront the devil. Mao na kanay atong gamiton kanang epinosis, metabolized Bible doctrine sa laing pagkasulti. Now, by the way, there are two kinds of confrontation. Batok ni Satanas. Okay? Pagpakigharong ba? Una niini, mo naging defensive. Ang ikaduha, offensive. Mao ni ang two kinds of confrontation against Satan. Now, kitang mga magtotoo should know these two, defensive o offensive. Now, 1 Peter 5:8 again, nag-iingon, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Originally, it means be sober, be vigilant. Ang pasabot ni ini, barugi. Apan ayo sukli. Ang tinuod mo kini, ang magtotoo, wa mandui tusukol or confront ni Satanas, wa ta mandui nga sukli. Nili, unsa may mando, barog na maintain. So ang mando sa pulong sa Dios is to pagbarog, dili pagsukol. Mao ni ang offensive combat nato nga mga magtotoo. Kasabot ka? Now, mo na kita kinahanglan must be equipped with the flat line of the soul. Unsa man ning flat line of the soul? Katong 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios kanato.
Spiritual combat is not a matter of prayer. Kaya na may uban na itong mga magtutuo nga, ilang pagtuo nga, ang pagampo, makasulban, no? In fact, prayer is not a problem-solving device. What? It is a matter of using God's 10 problem-solving devices. Ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad og mga suliran. Ang nagsangkap nini ang Dios. Well, ako na pong ingnon na po kaya it's a matter of choice. Mutuo ka ba niya na o di? You see? Now, so, subo, palandungon nga, daghang mga tao nga, they misuse prayer by asking for things they already have in their spiritual life. Di na mahimo. Mabito to, ihimplo ni si Pablo, nagampo siya sa Diyos to remove his thorn of the flesh. So, remember the agenda of prayer. By the way, review na po niya. Basig nakalimot na kanining agenda of prayer. Unsa man to? Well, natay memory aid ni nagiingan lang tog CTIP. C, confession. T, thanksgiving. I, intercession. P, petition. So muna ang agenda of prayer. Confession, thanksgiving, intercession, petition. Naun sa maning confession, pagkumpisal, pagsugid sa atong mga sala. Kanya sunod, ang musunod yun human ka mo, kumpisal sa imong mga sala, magpasalamat ka sa Dios. Do you give thanks to God? Sa tanan nga imong nadawat, nining adlaw. Ang nag-una yun sa imong pagbuka sa imong mata, kaginhawa ka, salamat ba ka sa Diyos? Diyos, salamat. Na nakamata pa ko ning adlaw. Grasya o Diyos, imong pa kong ipabuhi. Do you do that? Mo ka na ang atong buhaton. Agenda of prayer na. Ikatulo, intercession. Ano sa man intercession? Pagampo ni alang sa ubang tao. Imong mga hinigugma, imong mga silingan, apil na ganitong imong mga kontra. Yes? Why pili? Tanan. Iampo ni mo. Nakita mong higala nga na ay kanang balatian nga iyang sinati. Well, ang mahatag ragyod sa alibyo niya na mo ang Diyos. Right? So, imo ka nang i-appeal siya mo. Pagampo, intercession. Manay katulo, ikaupat, petition. Ano sa manay petition? Pagampo alang sa imong kaugalingon. Okay? Ano sa man, himplo. Magampo ka sa Diyos nga, tagan kag kalig-on sa imong baruganan, ingon nga Kristohanon. Okay? Focus sa kamatuoran aron ikaw makatubo spiritually. So, mo ni ang agenda of prayer. Don't forget that. CTIP. Okay. Now, so, balik na nitong pagampo ni Pablo nga unta tangtang katong iyang kanang tunok sa iyang unod. Is that the right Visayan translation? Thorn of the flesh? Okay. Unsa may tubag sa Dios? Well, tubag ang Dios nga. Pablo, ang akong grasya, igo na alang kanimo. My grace is sufficient for thee. Namo ni ang grace orientation. Ikaupat nga kanang paagi sa pagsulbad sa mga suliran. The fourth problem-solving device. Okay? So, kining grace orientation, this actually is power. Gahom. The power of Bible doctrine. Ano gahom pulong sa Diyos. Now, okay.
ayaw na gyud ni kanang ikalimti. Ayaw na ni kalimti, ha? Ang prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, right, and genuine solution. Na, ning atong tuki ni kay bahin man ni sa the 10 problem-solving devices. You see? Kaya naman na, mabiting yung solving devices, paagi sa pagsulbad sa mga suliran. See? Mo na nga, kung imong gamiton ka na, mo ka na solusyon nga, pahilo na sa Diyos alang sa imo, kasulbaran sa imong suliran. You see? Mao na real, genuine, right solution. Dili ang imuha. Kaya nga itong tawhan ng mga solusyon, hindi yun magsilbi. It will fail. Always. Kasabot ka? So muna, let us also remember, ang doktrina nga nagatudlo ka na itong mga magtotoo, nga kanang ang unang pag-anin ni Kristo ning kalibutan na. And when He lived with men, iyang gituman ang iyang misyon on earth. Pinaagi siyang paggamit sa mga spiritual assets nga gisangkap sa iyang langit ng amahan without using His divine nature. Mao na yun sa tong doktrinahan the doctrine of kenosis. Okay? Mao na emptying Himself from the independent use of His divine nature. Mao na doctrine of kenosis. Now, atong balikon nga sa pag-ingon nga si Satanas misuway sa pagtintal sa atong Ginoong Kristo to turn the stone into bread. Samtang ang atong Ginoong Kristo puasa sud sa pilang adlaw, kapatan ka mga adlaw dito sa wilderness. But our Lord defended Himself by using God's word. Pulong sa Dios. Yes, mo iyang gigamit niya itong pagtintal ni Satanas. Gigamit mo ang kita, kung tintalo na ganita, mo na ang mando sa Dios. Put on the whole armor of God. Isuloob. Ephesians 6:11. Ayaw na nagkalimti. So, we believers should use the kining whole armor at all times. How? Unsa man nato? Nga kita makasulob ni all the time. Ang paagi nini, pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat, paggamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Study, learn, believe, apply the Word of God. Now, okay. Only when we reach spiritual adulthood nga kita makagamit sa atong ginganlag offensive action against Satan. No. But while we are still in spiritual childhood, napatas pagka bata, ang atong mga gamit, maura ang defensive action against Satan. Now, timan niya, ang spiritual combat is not a matter of prayer, but it is a matter of attaining sa atong espirituhanong pagkahingkod, adulthood. Gani, ang pagampo, dili lagi kanang problem-solving device, dili. So, timan ina, dili na mo ipagis pagsulbad. Wa na mapil sa gisangkap sa Dios nga kanang 10 problem-solving devices. So, kung imong reviewhon ka na, wa na mapil sa iyang pagsangkap nga 10 problem-solving devices. Now, unsa man gyud ang prayer?
kung dili na problem-solving device. Prayer is our spiritual communication with God. Musta? Mao na itong espirituhan nung kaning pagpakigsandurot, pagkukabildo, communication ba? Uban sa Dios. So, okay, balik na sa tanining prinsipyo lagi nga, hantod nga di na ginamakalimtan. When we talk about the principle, human solution is no solution, only divine solution is the real and right solution. Ang divine solution, lagi na, ang solusyon o kasulbaran sa itong mga suliran nga kanang divine solution can only be learned sod sa divine sphere. Sod sa atong royal palace, sa atong protocol plan of God, God's power system, the operational divine dynasphere. Anhara na to makatuni kining divine solution. So diha, a believer's residence, function, and momentum sod sa harianong palasyo. Mao na ang unique spiritual life nato nga nata sa sod. Mao ni ang atong offensive weapon. Di man na. Kung buot ka mo gamit sa offensive weapon, then ana diha sa sod sa operational divine dynasphere. Now, we should also remember, again, the 3 spiritual skills. Tulo nga spirituhan ng kahanas. Ang nag-una gini ni rebound. Ikaduha, Operation Z. Now, kining Operation Z, wa pa man nato gini hatagi o kanang detailed explanation, no? Siguro ato lang ning lakbitan. Okay, unsa man ning Operation Z? Mao ni ikaduha sa spiritual skill, ha? Ang ikatulo, ang ato ng paggamit sa 10 problem-solving devices. Now, kining Operation Z, kana bang marka nga zeta. Okay? Makita nimo ang purma niya na diri sa tumoy sa ibabaw. Mao kana ang mga pulong sa Dios nga gitudlo sa pastor magtutudlo. Ang magtutudlo nga may gasa sa pagtudlo. Okay? Di man tanan makatudlo. Kay kining gasa, espirituhan o gasa man na, iya man na sa Diyos Espiritu Santong hinatag sa magtutuo at the moment of salvation. Di ba niya? At the moment of our salvation, God the Holy Spirit muhatag kanato sa atong espirituhan ng gasa. Ihatag. Kitang tanan gihatagan. O kanang gasaha, paminaw, kanang gasaha, kanang maklaro lang nato, makaalinggat lang yun ta, niya na, nga matang sa espirituhan ng gasa sa diha nga kita nagatubo na sa pulo sa Dios. Di ta makaalinggat, di ta makadiparar ingnon ta nga naatan niya ng maong gasa kung wa tay pagtubo sa pulo sa Dios. Nga sabot ka? So it needs for us to grow up spiritually aron madiskubrian nato. Okay? So mo na nga, mo to dito, kining ang dito sa ibabaw, sa litra nga Z ba? Like zero. Sa litra nga Z, dito sa ibabaw, mo ka ng mga pulong sa Diyos, gitudlo sa pastor magtutudlo. Karon sa pagtudlo na niya, okay? Adto mo dong dito sa tumoy nga, tuo nga dapit. Okay? O kanang nga gitudlo sa pastor magtutudlo nga pulong sa Dios. Mudong na nimo sa imong unsa
imong kalag. Of course, musul man una sa imong kanang duha nimo ka dunggan. Okay? Musod sa left lobe, left nga bahin sa imong dunggan o musod sa imong nahuna. Sa diha nga mo ingon kag mutuo ko, yan ang ahong nakatunan, nasabtan man ako. Pag ingon gid maging tuo ka, kana diha nga dapita, tuo nga ibabaw, mudong na sa ubos, okay? Muambog na sa ubos, kay imo manggituuhan, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Himuon na Espiritu Santo nga tinuod, klaro, tinaw, tataw. Okay? O ning ambog dito sa ubos, nahimo na kana nga unsa. Kanang gnosis doctrine pa. Epinosis doctrine. Over and above knowledge. Kaya dito sa ibabaw patuod, gnosis pa to kung wa pa ni mo tuohi. Sa diha nga ikaw mo tuo, then mo ambog na ka na pinagi sa faith perception o diha mo nang galingon na sa Espiritu Santo, metabolize. O dito mo dagan dito sa ubos nga right hand corner o imo na kanang magamit sa imong espirituanong pagkinabuhi. Mao na pagpa-tinaw nimo may tungod nining Operation Z. Okay? Ato pag yun isugutan ni in detail later on in the future. Okay, so mao na ang tulo ka spiritual skills, rebound, naguna. Ikaduha Operation Z, ito nga itong i-explicar di padugay. O ngayon ikatulo, ang imo ng paggamit sa napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios kanato. Now, ang espirituhan ng panginabuhi nanginahanglan kini both offensive and defensive tactics aron sa kanang pakigharong sa atong espirituhan ng mga kaaway. Just like in martial arts, combat. You see? Nasabot ka? So I repeat, the spiritual life requires both offensive and defensive tactics to be able to combat our spiritual enemies, just like in martial arts combat. Inumduman gid nato kanunay kining napo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran deployed on the flat line of the soul. This is a believer's spiritual weapon. Mao na ang itong spiritual ng hinagiban. Timanan na nato kanang 10 problem-solving devices plus kanang unsa katutong gihisgutan na natong defensive o offensive weapon. Okay? So, timan na nato kana rebound, feeling of the Holy Spirit, and faith rest. Mao na ang defensive weapons. Ang offensive, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father. Now, sa diha nga kita pahimutang once we establish our defensive action, we can kick off our offensive action. Then, makadaog na kita. Ining away ng espirituhanon. We win. We use our spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. So I hope huwag ka maglibog na itong ipangisgutan. Okay? Review man lang po ni. Now, the aim, ang tumong sa atong offensive action is to be able to fulfill God's protocol plan alang sa atong kinabuhi. Mao na ang tumong sa atong offensive action.
Now, a Christian's offensive action is the post-salvation epistemological rehabilitation. Appeal na niya na ang outreach, evangelism, Christian functions, etc. Ano yung offensive action? Now, ato ning ipadayon ugma. Niya pa kita ilabihang daghan ng mga punto din niya atong dadon diya sa atong mga igsuon nga mga Kristohanon. So din nila una kita kutob o magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga imong gihatag kanamo Dios. Grasya nga nakapadayon kami sa pag tuki sa imong mga pulong nga di na mga prinsipyo, imong mga saad, imong tuyo, imong plano, imong kabubuton nga among gipangtun-an. Salamat o Diyos niini, dili kami takos magtuon niini. Panikaw matinumanon gayud sa imong mga saad. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.